Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Maika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Dito ka lang. Manan sa sa kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Maragusan, Davao de Oro. Ang atong matatampo nagdasingan nga Maika. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Maika. Mike, Muna tinuod, Maika. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako. ayaw lang kayo ubos, Mike ha. Prangkahan ta lang ka. Wa mo ko'y gusto ni Mukot. Oh. Pangita na naglaing babae nga imong panguyaban, Mike. Ikaw mo gud ang akong gusto, Maika. Unya, wa mo ko'y gusto nimo. Okay ra. Pero di gyapon ko mohunong sa pagpanguyab nimo. Hangtod nga maluoy ka nako. Ngano wa man mo sugta si Mike daw? Akong sugton. Nga wa mo ko'y gusto niya. Unsa may wala mo magustuhin niya? Ay, mura man na siya standby sa kanto, uy. Tanawa ko ng buhok. Pinatindog. Okay ra man na gawgod. Ang ngayon naman si Ana. Og maayo sad siyang mudag panamit. Bisag unsa pa na imong isulti nako daw. Dili gid ko musugot anak niya. Na, kun diri pala na manguyab si Mike nako, nagaw ako gid nang sugton. Maika, kumusta naman pa akong gingon nimo? Hala no. Dili lagi ka makasabot, Mike, sa. Wa lagi ko'y gusto nimo. Di gid ka maluoy nako. Dili gid mahitabo nga maluoy ko nimo. Sakita sa nimo manulti oy. Ay, nahibaw na ko. Panguyabi na lang ako igagaw. Kay ibog ayo to si nimo, si Crisel. May mo ba? Ay ko ituod sa babae nga wa ko'y gusto. Maika, ikaw nga akong gihigugma. Sorry kaayo, Mike. Pero dili gid mahitabo nga sugton ti ka. Okay ra, Maika. Di gyapon ko mohunong sa pagpaninguha nimo. Hangtod nga maluoy ka nako. Ugma ba na may kalingawan din ni Sato? Mutanaw ka? Oh, matanaw ko. Pero dili ko magdugay kay ako pa biya mo banday sa tindahan ni auntie. Ah, sige. Kita-kita lang ta dito pohon. Nindot unta kayo ilaglaag da. Kay daghan kayo mga nindot nga talan-awon. Pero huy. Ah, kitugnaw sab uy. Ay, Maika. Uy, Mike, ikaw man gud na. Gini na ra ka din eh. Ah, taod-taod na. Oh. Nagkurog malikay sa katugnaw. Gitugnaw di ka? Lagi, tugnaw kaayo. Ah, sige ha, muuna na ako paulit nimo. Hagitugnaw na gid ko. May trabaho pa ko ugma gud. Ay, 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 kadiyot. Ah, yaw. Sa ulod ning jacket nako aron di ka tugnawon. Ha? Ayaw lang Ah, uy. sige na. Ay, lagod ka ikugod. Gitugnaw ra ba ka? Ay, sige na lang uy. Eh, salamat ini ha. Uy. Hala. Wa man din ako mahubo ang jacket ni Mike gabi eh. Ay, sa na. Tugnaw manggod kaayo. Kahumot siyang jacket. Uy. Ma, malakaw na ko, ma. Sige, amping nak. Maika, gandi na naman ko nakabantay ng gisulod mo mga jacket. Kisa may tagya na. Sa ako rin yung friend, kuya, uy. Iyang gipagamit na ako gabi eh, kay tugnaw kaayo. Pero ako na ning iuli ron. Di arang jacket nga imong gipagamit na ako. Salamat ha. Ah, kuya sa pa yan. Ato sa tindahan ni auntie. Kadiyot sa, Maika. Unsa man? Kumusta naman to akong gingon nimo? Ha? Gusto ka nga akong usbon pag ingon nimo nga I love you, Maika. Oh. Sugtan na lang ko, Maika. Sige na lang, uy. Oy na. Ako na kang gisugot. Tinuod, uyab na ta. O, lagi. Ako na kang gisugot. I love you, Micah. I love you too, Mike. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Uyab na mo ni Mike? O, gaw. Abi na kung dili ka musugot niya. Kaya wa kay makagusto niya. Naglibog gani ko, gaw. Kinaluoy man hinuon ko niya. Sukad lang nga, gipagamit ko siyang jacket. Mura man hinuon kog nagpangita siyang bako. Halagaw! Nalumay tingali ka gaw, uy. Na, ambot lang kaw. Basta kanahigog maog naluoy na ko niya. Micah, di adi ko gipalit para nimo. Unsa man na? Tanaw. Hala! Ah, teddy bear, duha ka buok. Color blue ug white? Ganahan ka? Of course, ganahan kayo. Ah, kuan day ba? Ugma. Wa na mi dinhi ha. Nga naman. Huma naman ang araw dinhi sa inyong dapit. Mubala na sad mi og laing nga fiesta. Ibaw biya ka nga piriyahan ning akong gitrabahoan. Magbalhin-balhin man gyud mi. Suruya biya ako sa amo ha. Sige lang kung may time ko. Wadto ra ko sa inyo, ha? Tawagi biya gid ko. Ay, noon sa min ko eh. Gimingaw man hinuon ko og maayo ni Mike. Nga wa na siya dinhi sa among dapit. Ako siyang tawagan, bi. Nanawag man lagi ka. Kano sa di ka mo ari sa amo, Mike? Nga naman, Gimingaw na ko nimo. busit ba eh? Aabot lang gud ya. Kay mo ana raman ko kung makalugar ko. Sige na bay na kay busy ko. Noon sa naman to si Mike. Sakit magkiksinultihan. Kumusta naman ka? Okay raman. Ah, sorry kay ha, nakasakit kog sulti nimo. Gisapot ako. Okay ra. Uh, kuhaon ti ka ugma ha. Nga naman. Ah, dunay kalihukan sa musibahan ugma. Patambong mo ti ka. Sige, magpaabot ra ko nimo diri sa amo. Naunsa man ni si Mike eh. Gida ko niya dinhi sa ilang simbahan unya. Kibasagdan ra ko dinhi. Wa mo'y kaila. Unya, sige na lang siya gatiman sa mga kaila. Pagawas na lang ko eh. Hibawan pa. May pagwa ko mo arida. Mika. Naunsa man ka oy? Anong nibiya man ka dito sud? Mag-usap ako dito nga wa man ka. Ayaw ko yung mga kaila dito. Ah, sorry ha. Busy magug ko. Ah, dali mag-selfie sa ta. Ya, mamalik din ta sa sud. Ayaw na lang. Kaya mo pauli na kurong taod-taod. Kumusta naman ba si Mike? Dugay-dugay naman siyang wa magpakita na ako. Ay, gusto. Ako sing adtuon siyang gipuy-an. Ako sing dad-an og isda. Total, nakatultol mo ko siyang gipuy-an. Oh, ay ka. Ikaw mo din eh. Umalig ka mo chat na kung amuan ka. Gusto mo gud ako nga surprisahon ka. Meron ko'y para nimo. Unsa man na? Isda. Nung nagdadama ka na. Niingon day ko nimo nga dadi ko gisda. Wa man. Niya nung nagdadama ka ana. Dada nagbalik sa inyo. Kapoy ba nimo eh. Mike. Pero may naman ako pasakitan ni Mike. Pero dili ko makahiwas pagbiya niya. Kilove na kayo na ako siya. Anong nanawag man ka nako? Gusto lang ko mangumusta ni mo kay uwa na magud ka mo chat na ako. Gauting ni oy. Kauban sa kong may gala. Ayaw lagot ka suko. Nag-update raman ko nimo. Saan mo kay gay? Pagwatay ko tawagan ka, ay magsige samok-samok. Lain na rin mo, Mike, oy. Makapahiubos man ka. Gimingaw na ba kayo ko nimo? Paita ba ni sitwasyon na, oy. Lami na kayong ihikog. Ang maghigog ka. Mike! Ika'y dumating na parang ihi. Wa ko magdahom. Ngayon ato ba di ang po nga ako madungog gikan ni Mike. Sa akong kahiubos, ako siyang gibuwagan pinaagi sa chat. Kaya ako mag na-feel nga may lain na siyang gihigugma. Kanimo Mike, manghinaot ko nga malipayon kasi imong kinabuhi. Dini na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka may hikalan kaagi ni Maika nga taga Maragusan, Davao de Oro. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga Nicolahan dito ka lang. Dito.